Girumbo sa mga personahe sa City Veterinary Office ang National Highway o nagunang kalsada sa upat ka barangay sa Tacurong kagahapon Marso 9 ning tuiga. Kini aron pang sikupon ug Gipang-IMPOUND ang mga iro nga naglatagaw. Gisuroy sa taga City Vet ang barangay poblasyon San Antonio, BF Grino ug San Rafael. Gibisita sa nila ang mga pampublikong eskwelahan sa barangay aron masiguro nga walay mga stray animals nga magdala og hulga sa kaluwasan ug panglawas sa mga pupil ug estudyante. Sa impound operation sa City Vet kagahapon, 20 ka mga iro ang ilang nadakan ug pangdalhon sa animal impound facility sa barangay Kalandagan. Gihatagan og tulo ka adlaw mga tag-iya nga i-claim ang ilang mga binuhi. Ang mga latagaw nga iro maghatag sab og peligro sa mga nagamotor kay sagad madisgrasya o galing mabanggaan. Samta ang nahabilin nga mga iro nga ilang na impound abli alang sa adoption sa mga musunod nga adlaw. Sa record sa City Vet, 91 na ka stray dogs ang ilang na impound sukad nagsugod ang 2026. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.